RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Murag dili ko makatuo. Parehas na iming duha. Unsaon na lang kung nanguyab sig balik na ako. Unsaon pa ka na ako pagbalibad, no? Oh, panguyab na tong iyang gibuhat kanina. Murag panguyab na tingali to, uy. Kung muusab siya og pagpanguyab na ako, bahala na. Sugton gyud na ako si Stanley. Ano si? Huy, Mila. Ganihara man kang gisigihat tawag ni Sir, oh. Patay jud ka to. Ha? Come here. Tubaga kining niya sa Blackbird. Ha? Patay ka.
mong bayana ka, uy. Bisag wa ka maminaw ganiha sa discussion ni sir, no? Pero nakatubag yapon ka. Kung ako pa ito, patay gid ko, barog gid ko tibok klase niya. Sayon ramang good to. O, di ikaw na ang bright. Pero hoy, tug-ani ko sa tinuod ha. Ganang nagsige man kagpahiyom ganiha. Naghunahon na kasi mong crush, no? Si Senyorito Stanley ni mo, no? Daan pa gid lagi ko. Storyahin ko, be. Nagi-something ba ako na nung nagsikag smile ganina? Uy, signi-signisi diya ba? Sa paso, tingin ko, uy. Nanguyab siya na ako, day. Ha? Ay! Ay, hawa kamot, uy. Di naligang masinggit. Tinuod. Nanguyab ni mo ang bukiro ni mong amo? Ah, grabe ha. Hambugiro yun. Tinuod man sa bitaw. Dili kay naong ngay hambugiro ato niya, uy. Hasta po ang lihok. Libok man gani ko kung nga nung nakagusto ka ato niya. Dili man gud na siya hambugiro. Prank ka lang yun na si Stanley. Uy, ha? Stanley na, ha? Di na senyorito? Kamu na? Dili, uy. Dili pa. Dili pa? Ah, nga sa ato pa. May plano gyud kang sugton siya. Agay sila, uy. Mangusi, mangkasakita ato, Kabata pa nimo mag-uyab-uyab na ka. Bantay jud kang nang mernado. Isumbong ta ka ba? Uy, wala. Wa ba gani na kusugta ba? Mao gani, wa pa. Pero nagplano gyud kang sugton siya, no? Mauno. Nalimot kang isad kang nanay nimo. Nga dili pa ka manguyab. Nga muhuman o na kag eskwela o na pa ka manguyab. Og usap pa, day. Sure ka nga nakagusto siya nimo? Hambugiro lagi ng tawhana. Pasig binuangan na ka, ana. Masakitan ka lang. Ganahan ka? Dili. Abis pagpuyo. Kung manguyab ni mong usap, balibari ha. Ay si gara di ha. Sheila. Kung may humor ka pang buhatonon, biyain na lang na. Ako na lang, ana. Sige, Ranay. Dalion lang ni nako uguman ang hugasan. Ay, kasakit sa akong buko-buko. Ipanuhot matingalinig maayo, eh. Halos tibok adlaw masagug ko ng laba sa mga kurtina ganina. Mga habol, mga kubre kama. Ikaw nalay pauli og una, nay. Ako ni tiwas din sa kusina og panghipos. Ako na sa mamahong og manira sa mga bintana og mga pultahan. Sigurado ka? O lagi. Ako na lang. Una na lang pauli, nay, aron makapahuway ka. Nasige kay maglain yung kay akong lawas da. Ipahuway ko nig sayo kay tingalig dili unya ako makabangon ogma. Na, saon na malang ang mga buhaton din sa mansyon. Muna na lang ko, ha? Sige, nay. Sige. Husto si Sheila. Dili maayong mag-uyab-uyab ko og sayo. Madismaya niya si nanay kung mahibaw siya nga nag-uyab-uyab na ko. Kinahanglan makahuman ang ako sa akong pag-eskwela sa dili pa manguyab. Ipaniguro na ko nga makahuman gid ko sa pagtuon aron mahawas na ko sa kalisod si nanay aron makapahuway na siya sa iyang pagkakatabang. Ay, kinsa man ni may tabon sa akong mga mata? Tag-ana, kinsa ko? Stanley? Oh. How did you know? Ang imong baho o ang imong tingog. Fine. Hasta din akong baho. Nasag-una nimo, ha? Ha? Mitabo na imong bang sa mong mata, oh. Itakilid na nibi, aron. Maklaro na ko ang imong naong, ha? Gupahagid ni mo, eh.
Ganahan kay ko sa mong naong. Oh, hala. Imo kong gikisan. Ganahan ka na ako, dili pa. Ha? Unsa pa may dugayan na to? Nyarito, imong gikuptan ang akong naong. Nahibaw ko na ako ay yung first kiss. Dili pa ka kaibaw. So, tudluan ta ka. Unsa? Nyarito. Unsay buot ipasabot ni nga ako nakita. Lola? Nyura. Senyora, May relasyon mo. What? No! Wa! wa mo'y relasyon, pero naghawak mo. Unsa? Duwa. Lola, may hugaw lang sa naong ni Mila nga akong gikuha. Paura na. No. I know what I saw. Og wa ko makauyon ni Inimila. Senyora, tiwasa ka ng imong gibuhat. Og ikaw, mari ka. Sunod na ako sa akong lawak. Mari ka. Disturbo man kaloy. Unsa? Nakabati ka sa gisulti sa akong apo. Og ako pa karon ang nahimong disturbo. Gusto kong masayod ka. Nga wa ko makauyon sa akong nakita, Mila. Senyora, nakaila ka na ako. Maayo kong tao. Apan kontra ko kaayo ang mga tao nga abusado o abusada. Ilabi pa ang mga oportunista. Senyora, palai ang akong apo. Kung dili kabuot nga papahawaon ko kamugikan din sa akong mansyon. Senyora. Stanley, I know nga nagmata ka. Atubang na ako. Ayaw pagtakilid sa pikas bahin. Magsulti ta. Lola, I'm sleepy. Let's talk na lang tomorrow. No. Dili ni makapaabot og ugma ang akong buot isulti nimo. Go ahead, Lola. Namati ko. Get up. Stanley, where is your manners? Nakiksulti nimo si Lola, unya magpiyong-piyong ka? Get up and face me, young man. Lola. Get up! Ay, fine. Oh, may bangon ako. Dili ko nimo madaan, Stanley. I love you, Lola. Ha. I know what you're doing, young man. And I know it's effective. Nagsalig ka gyud nga pinangga kaayo tika. I'm sleepy, Lola. Come on. Huwag na akong balik, ha. Dali. Tapari ko, Lola. Huwag hapo-hapang akong uwa. Sama si mong buhaton sa una na kugod sa bata pa ko. Maglisod ko sa pagkatog. No. Magsulti una tapo. Lola, I'm so sleepy. Aray, ouch! You're hurting me nala. Kaya ba ka na mangusin ako, ha? Tungod kay wa ko makauyon sa ako nakita, Stanley.
Nakighaw ka sa anak sa usa ka katabang. My God! Where is your class? Nakig-level ka lang sa usa ka katabang? La, it was just a kiss na iyo pa yung giputol. Nabitin na hinuon ko. Ouch, Lola. Don't you dare. Aray. Dili na kubuot na mausap pagkadua po. Nakasabot ka? Kay bisag supak pa sa akong kabubuton nga ipada ka sa laing nasod. Buhaton ko gyud ka na. Malayo ka lang sa usa ka muchacha. What? Lola? And you know how serious I am. Seriously, Lola? Ipada ako ni mo sa laing nasod tungod lang atong Mila? Lola, mingawon ka sa akong kagwapo sa way hinungdan. You know, it was nothing but just a kiss. O wag ko'y planong mo seryoso ni Mila, Lola. Pero, Oh, come on. Ikaw ba, Lola, no? Kana. Maunay kiss nga may love. Pero kadto amo ni Mila, it was nothing. Pusa, ayaw ka balaka. Sa sunod higayon nga, masakpan minimo. May mo bag, mutalikod ka na lang og pasagdan ko nimong ma-enjoy. I'm young. May katungod kong mo-enjoy. o kana ang akong gikabalakan, Stanley. What if ang imong pag-enjoy musangpot ngadto sa pagkahimo mong amahan sa dili pa hustong oras? Bosan, no. No. Dili ko musugot. Sa musugot kag sa dili. The next time nga makita ta kauban adtong muchacha, ipada ko ikaw sa Amerika. Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulog